Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Maigsuon nining atong misa, atong gihandom sa makausapa, kanusa gasugod ang atong simbahan. Ang misa sa katapusang panihapon o dinhi usab gisugda ni Kristo ang kinabuhi sa usa ka pari din iyang gihalad ang iyang kaugalingon alang sa kaluwasan atong tanan. Mo ni ang atong gihandom niini karong atong misa, mo nang dunay mga reenactments sa pipila ka mga importanteng panghitabo sa kinabuhi sa mga nagsunod ni Kristo, labi na gyud kadtong iyang paghugas sa tiil sa iyang mga tinun-an ato sa nang himuon karon. Ambot og ma-repeat ba kaha ang mga Judas karon, no? Masig nanimba na rong mga Judas. Ma-repeat sana siya. Nya, mainta og conversion. Mo na atong iampo
ang kalinaw sa tibuok kalibutan karon, labi na gyud sa nanagubat nga mga nasod sa Russia ug sa Ukraine, mahusay na unta sila. Ug ang ato sa dinhing nasod karon nga nagkaduol na ang eleksyon, magkasinabtanay ug mutunhay ang matuod, ang kaning matinud-anon, malinawon nga eleksyon sa atong nasod. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinusulong. Ginoo, kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo, kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron magpangaman alang kanamo. Ginoo, kaluoy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, O Dios, among amahan, ania kami nagkapundok aron makigsalo sa panihapon nagihikay sa imong bugtong anak aron pagpakita sa iyang gugma. Iya kining gihatag kanamo sa hapit na siya magpakamatay o gitugyan sa simbahan aron sa ulogon ang bag-o og tunhay nga sakripisyo. Nangamuyo kami nga dinhi niining Eucharistia makaplagan namo ang bug-os nga gugma og kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo bihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises o kang ang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw niining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya og dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan, magagad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan nga ang mananap walay daot. Laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig, mahimo nga magpili kamo og karnero o kanding. Lami nga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel magihaw og mga mananap pagkagabi. Unya magkuha silag dugo og ipahid diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabiuna aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ingna ninyo niini pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabiuna suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tao ug mga panganay nga lalaki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto, ako ang Ginoo. Ang dugo mo'y ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Ini kakita ko sa dugo, sayluan ko kamo, o walay kadaot nga moabot kaninyo, ini kastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw mahimong halandumon alang kaninyo, sa ulugan ninyo kini o sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mawang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mawang pagkalawat sa dugo ni Kristo.
Unsaon ko pagbalot sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan og sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kalis nga akong gibendisyonan, maong pagkalawat sa dugo ni Kristo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo, ang kamatayon sa iyang butang mga alagad. Imo ako nga alagad, anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Ang kalis nga akong ibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong hihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa tubangan sa tibok niyang lungsod. Ang kalis nga akong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Hinutlo gikan sa unang sulat ngadto sa taga Korento. Mga igsuon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug niingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug niingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan, ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Ayaw ikaw, O Ginoo. Bisperas kadto sa pangilin sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya niining kalibutana o pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom, ug nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa ni biya si Jesus sa lamesa, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbako siyag tualya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba diay ang akong tiil? Sa Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot karaon niya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinun-an. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na ug dili kinahanglan nga manghugas pa, gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan sa Jesus, kinsa ang magbudhi kaniya, busa miingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanako magtutudlo og Ginoo ug husto kana kay mauman kana ako. Kun ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil. Pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil, naghatag ako kaninyong panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Kung papilion mo unsa may inyong pilion nga kinabuhi sa Ginoo o kinabuhi sa demonyo? Kinsay mo pili sa kinabuhi sa Ginoo? Taas ang kamot. May. Ako lang ning gipangutana kay ang gipakita manggod sa Ginoo nga iyang kinabuhi mao ang pagka-creator, ang pagka kanabatang
magbubuhat nya protektor sa siyag kinabuhi nya humandayon savior siya sa kinabuhi. Ang demonyo tigpatay sa kinabuhi, tigdagmal sa kinabuhi nya iya pag yung giandaman og impierno ang kinabuhi, dili kaluwasan ka dautan sa kinabuhi. So di mo mosugot nga mosunod mo sa Ginoo asa demonyo. Klaro hagyog pangutana imong tupad, inasiguro ka nga di gyud ka mosunod sa demonyo. May pahunaton gyud ba? Sige. Aron aron di kita masunod sa demonyo, unsa may unang buhaton? Matud pa sa atong ebanghelyo, si Kristo nahigugma gyud kaayo sa iyang katawhan ug ang iyang gugma wa gyoy sukod. Kamo, nahigugma gyud mo sa katawhan. Wa gyud mo roy gidumtan. Wa mo'y gisigihag kasaba. Wa mo'y gisigihag libak. Wa gay ka mahigugma sa katawhan, sige kag pangasaba, dali kay ka mangusi, dali kay ka manghapak, nya magsige pag yung panglibak, demonyo ka. Kay pulos mo ni kinaiya nga sukwahi kinaiyas gugma, si Kristo nahigugma gyud kaayo sa iyang katawhan. Apil nas Judas, apil na kadtong mga nagsigi og pangitag paagi nga patyon siya katong mga leaders, mga Hudiyo, mga leaders sa mga kaning katilingban sa mga Romano, apil ng mga pari, mga leaders kaparian kadto sila si Caiphas og si Anas, maotoy mga leader siging pangitag paagi nga iyang patyon ang Ginoo ni sige ra gyapon higugma ang Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mahigugma lang gihapon bisan pag gisigihan na kag daot. Tasang kamot. Nay usa ni isa suway ko nog luwa ang naong ana. Kana. Anang lud iba ang naong. Kausa lang. Karon na lang taod-taod. Aton tan-awon og di ba manghapak. Ito ay lang sa dayo sa magpinatyanay niya mo din eh. Si Kristo, grabe yun, wala siya gidaot, gidagmalan yun physically. Grabe yun kayo, pero wala yun siyang suko. Kaya nga naman, nasayod lagi siya nga ang iyang gugma way sukod. So kamo mga ginikanan, testingi ko no ninyo, i-apply ninyo sa inyong mga anak. Kanang mga anak ninyo bang adik is computer ba? Sige na lang, duwaan ng computer. Nga, mga tapulan ra ba kayo? Kanang inyong mga anak ko, nagadagko lang kaon, tapulan kay tanan. Nga, bugo ra ba? Hasta module, ikaw pagipatubagon. Nya, ang saman, magyaw-yaw mo o mahigugma? Congratulations, og mahigugma mo. Magpunay gay mo yaw-yaw, mga demonyo mong dagko. Ala, sige, kamo sa kunong mga anak, kamong mga anak, makaako mo, nga inyo ginang pagmon ang inyong cellphone, biyaan gina ninyong inyong computer, aron mo tabang mo pagpanghugas, pagpanglaba, pagpanglimpyo, nya magampo gyud kuyog sa ginikanan, mo simba gyud kuyog sa ginikanan, magrosaryo gyud kuyog sa ginikanan. Kisang mga anaka dinhi nga mobuhat ana, ta sa kamot. Mga bata pa, mga demonyo na. Ay, peligro kayo eh. Peligro kayo na. Mo nagipakita sa Ginoo nga gitukod niya ang Eucharistia. Nga naman, diri sa unang pagbasa gihisgutan nga ang mga daotang mga tao nga nagsigig daog-daog sa mga Ehiptohanon, kadtong mga sa mga Israelita, ang mga Ehiptohanon gisaaran sa Ginoo nga laglagon silang tanan. Nya kadto kunong mga balay nga way dugo nga gipahid, di makakitag dugo. Patyon dayon sa anghels kamatayon. Pero kadto kunong dugo nga ilang ipahid sa mga haligi o pultahan sa ilang balay, sa may buhaton,
sayluan. Sayluan. Ndot kayo. Karon, unsa man ning Eucharistia? Ang lawas ug dugo ni Kristo atong kanon. Kanon na to. Sa ato pa, ang atong tibok lawas, mapuno sa lawas ug dugo ni Kristo. Inig-abot sa anghels kamatayon, kay patyon ta, dili ta niya mapatay. Nga naman, gigwardyahan ta sa lawas ug dugo ni Kristo. Nya kanarong musimba, nga igo lang mo tutok, di mo kalawat. Ang sawa na, magwardyahan pa na sa Ginoo. Ha? Magwardyahan, dili. Dili, oy. Impiernohono na na. Patyuno na na. Nya nganong mo tutok raman, nganong di man mo kalawat. Namagugkoy sa pader. Ana. Nakaroon, unsa may buhaton para makakalawata? Ha? Biyaan ang sala. Biyaan. Mauna nga si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, miingon siya nga, dili ba sa matag kaon nato, sa matag inom nato, nining giskonsagrahan nga pan o bino, nahiusa man ta sa kinabuhi ni Kristo nga nagpakamatay para nato. Masabot, patya, pakighiusas Ginoo, aya pakighiusa ng imong sala. Kung naa kay kapuyo karon pananglitan or naa kay kabit, ang sa may imong buhaton, biyai, ihatag nga rispari. Di ba? Ako pasabot ba? Pakumpisala sa pare. Nya human, biyai ang inyong relasyon. Tuong sa mong dawat ni ana. Dawat migsali ni mo, ngita lamig branyo. Dada sa simbahan, padawata sa sakramento, ay mo pagsigpuyo-puyo, ay mo pagsigig dipinsa ang inyong sala, kay usahay gud kita kusog kay tan mo dipinsa sa atong sala. Muna, panahon sa katapusang panihapon, gihugasan ni Kristo ang tiil sa iyang mga tinun-an, ngato sa narong buhaton. Nganong nibuhat mas Kristo ato? Tungod kay matod pa niya, akong hugasan ang hugaw. Di siya gustong naatay hugaw. Ingos Pedro, ug mao na Lord, ayaw lang tiil na ko hugasi. Iapil sang akong kamot, akong o. Ingos Kristo, ang nakaligo, gikas o nga tiil, limpyo na na. Pero inigsugod ni muglakaw, kanang imong tiil, mo ginay unang mabuling. Hay man ang tiil, dias babaw o dias ubos? Kinsang tiil din nga diya babaw. Wa no, dias ubos. So kanang naas ubos, maunay mabuling. Para nako usan ni siya ka kaning pasumbingay ni Kristo. Hay man ang langit ni as ubos o tuas babaw? Tuas babaw. Kinsa may daling mahugaw ang diya mas ubos, no? Sa to pa kanang mga tao nga kalibutanon kaayong batasan, mo nay daling mahugaw. Kanang mga tao nga langit nun kaayong batasan, di na mahugaw. Mabitan ang dunay mo anhi din nako, mangumpisal ba? Magkirig-kirig, padir, pakumpisal sa ako, padir ako, magmisa na ako, padir ka diyot lang, padir ka, di jud ko ka communion, kay di ko ka kumpisal. Ako na lang yung tagaan, kay mura magratol kay tanan. O sige nga rin, kumpisal na sa Miss Dapre. Yes, Father, bless me, Father, for you have seen. My last confession was yesterday, Father. Yesterday siya ni kumpisal. Yesterday. Kailan mo anang yesterday? Ang saan na yesterday? Gahapon, oh. Ako niya sa may imong sa pader nakasinghag mangugos akong anak pader niya nakahatag sa kog kanabitang bati nga example pader wa kayo nako ma-dispose ang akong self sa kading holy mass ana mura na pader nako mo kini imong bisyo kada adlaw kada nimo simba siya pader kay mahadlok man jud ko pader nga mo atubang sa Ginoo nga dili ko limpyo nako mosamot jud kag kahugaw ug mao ni imong batasan. Nga naman,
Nahibaw mo ngano? Ha? Awa mo kibaw? Pareha dito. Ay, kung ano wa ka kasabot nga ang sakramento di ay kung imong tugutan nga maogi imong dawaton sama ng kumpisal, kanang bunyag, kaning Eucharistia, mulimpyo ni nato. Kanya, dinhi sa Eucharistia, kaning misa, limpyuhan sa Ginoo ang atong mga sala. Pero na kay mortal sin, ni patay kag tao, ni kumpisal kagahapon niya, pagkagabi, gipatay ni mo imong asawa, kumpisal, aron mapriso ka. Ikaw gaspa. Dili, og nakahimo kag mortal sin, rada ni kumpisal ka karon, nga paghuman, ngadto kas imong kabit. Ikapikap ka dito gamay, ana. Ang sama na, mortal sin, pwede dyan ka na mangumpisal ini kaugma, pero maninghag lang kas imong anak. Ang sa may tawag na? Venial sin. Unsa may hugaw nga mitapot sa tiil sa mga apostoles kung mulakaw sila humagkaligo, abog. Abog ba? Pasabot ana, ang abog, waswasan ra naggamay. Pero ang hugaw nga dako-dako, di na pwede, labigig na hug sila sa lunangan, di na nabadag hugas-hugas, ligo na gina, ligo na. So di lang sa tabang ligo. Kining misa, mupapas ni sa tanan nga venial sins. Mao bitaw inig sugod sa misa, naadayo ng, sana? Kontrisyon, kanang Ginoo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo kaloy kami. Nya muhatag pag yung absolution ang pare, kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. So kung ang imong sala binyal, hinulsuli, mapapas ra na. Tuo ni ana nga papaso nas Ginoo. Pero kung ang imong sala mortal, pangumpisal. Nya magsigi na lang sa kakada adlaw, kumpisal ka, nya adto na sa kas mortal sin, kumpisal na sa ka, adto na sa kas mortal sin. Ang imong kumpisal, dili na siya tinuod nga kumpisal, kaya ang tinuod nga pagkumpisal, mauman ang pagdesisyon nga akong biyaan ang sala ug ang okasyon sa sala. The sin and the occasion of sin, the commitment and the occasion of sins, imong biyaan. Nang litan, sikag tanaw ng cellphone na naay porn. Nya dayon ka diri report, Pader, nakahuna-huna ko glaw ay ka-masturbate ko, Pader, ana. Kapila sa parehas kadaghanon sa imo, Pader, kada. Naon sa makatag-an kay kana bitang naay makatag-an kana inig kuan, inig pangumpisan hibaw ka nato, Pader, lakim ta, Pader, kay kita tagkuan, Pader, maglain man datong una-huna, Pader, nako. Hibaw sa ni siyang parehan ni una-huna da. Na sa usahay, pero usahay di man sa katagan. Unya inig human imong kumpisal, kadto ra gyapon imong tan-awon, patay ka diha. Gubaan na tong imong cellphone, ilabay na to. Katong imong computer, masuha to, aron mawagtang na diha ang mga porn. Di ba? Nya adto na ka magsigig basa sa Bible, kanang way picture ba? Bible, ana. Adto na ka og mo gamit kag computer, basa na ka sa Lives of the Saints. Ano? Di man mo agree. Og mauna siya ang gitawag og pagdawat sa Ginoo. Mo nay tinuod nga pagkaon sa Ginoo. Nya ikaon na nato anas Ginoo nga mo nay atong disposisyon, limpyuhan sa Ginoo, sayloan kasyawa sa kamatayon. Di siya kasud nimo, hadlok siya ng imong bakba nga naay Ginoo, hadlok siya sa imong kasing-kasing nga naay Ginoo. Nya kay imo man ang gikaon, ato man gikaon Ginoo, mo circulate man as tibok na tong lawas, kay i-distribute man na sa atong nervous system, no? Atino ba nervous system kana ba iligkaon na to ba kani mga kana ba imong atong gikaon, di ba ang nutrients ana i-distribute man na sa atong lawas, no? Ana, di ang tibok nimong lawas na anay Ginoo. Yeah, hadlok na kayo ana ang yawa, Di ka no? Lingi ako nung na imong tupad.
Nanaway ang naong. Malipay ka magtanaw o mahadlok? Ikaw. Anawa. Kay kanang mga naong na Ginoo, malipay man ka itanaw nimo. Pero ang naong ganian ang tawhana tupad nimo, murag mahadlok ka, labi na ning nagwali, mahadlok ka ni. Kani mga lektor mahadlok, lala Padre siya, lala Padre siya. Ang kani mga sakristan, Padre mo misa na di Padre Arnel, mo ito Padre Arnel tato. Sama sa misa. Mana gani? Sa to pa, tuwa ditong Ginoo, di adiring demonyo. Kamong mga ginikanan, kahadlukan kay mo sa inyong anak, pasabot ana, demonyo mo, demonya mo. Kanang inyong anak ba, ngay nag-abot nyo sa balay, manghipos dayon, manghipos niya, magtinarong dayon, maglimpyo-limpyo dayon dito. Kana, nakakita nagdemonyo. Lagi. Pero nag-abot ninyo mo, ang inyong mga anak, gani mo, aligri kayo, niya, magpasad-pasad, ana niya, lingaw kay istanan, ana, magsigig ambak-ambak, kana, kita na Ginoo. Oh. Tanawa ka ron, no? Pag abot sa pare, di ba, mutarong dayog lingkod ang uban, no? Ana, pasabot ana, nagsugod, nagmisa ang demonyo. Dili sa doy, na si gitaw tog respeto. Ang kana manggong kasing-kasing mo na isukdanan. Pagsuod nako, unsa inyong gibati, nahadlok o nalipay? Nalipay. Ulo-ulohan. Bebe, kamu mga choir diha. O, karong choir. Sugod na ko. Sa man, lipay mo o kuyawan? Lipay. Mga yawan, unsa kay ulo-uluhan lang ta. Lipay. Gaya may bagong uniform pa dali. Yun. Muna, depende na na. Kung naagi tay Ginoo, daghan kaing malipay. Na may pipila masuko sama ni Kristo, gikasukan man siya sa mga demonyo sa jug ig batasan, pero daghan jud kay nalipay. Hangtod karon daghan kay malipay. Jutay ra ang masuko. Ang masuko kana ra sang mga buangon, ang yawa. Una, hinaut unta nga ato ning matmunan nga kining atong gisaulog karon mao ni ang pagdawat sa Ginoo. Nya kung dawato na to ang Ginoo, biyahe gid ang sala. Dili pwede magkuyog ang Ginoo ug ang sala. Di gid na pwede. Matod pa ni Kristo, mulihay gid na ang kamatayon makakita sa dugo sa kinabuhi. Di gid ta mamatay. Ing kapader nga matay man lagi tong mga balaan kayong tao sama nilang John Paul II, Mother Teresa, patay man lagi. Dili man na kamatayon, kanang mamatay ka karong taod-taod, di man na kamatayon. Unsa man na siya? Transformation. Mausab ra ba? Di man na kamatayon, God. Anang imong tupad? Nya ikaw niya, di na mo ginhawa. Nya imo nang tawgon nga patay na. Di oy, dili na patay, ni transform. Mo na inikabot mo sa inyo, galisod gyud ginhawa imong bana, ingna din, dong mo transform ra ka. ay hilak. Wait, tawag pa rin. Ay karatol. Hapit na mo transform. Na siya? Ang importante nga mohonong ang iyang ginhawa nga napuno siya Ginoo. Kaysa wa mohonong iyang ginhawa pero napuno siya sa demonyo. Muna'y kuyaw. Nya ang kadang imong anak nga nagsigig tutok anang computer hapit dili matug. Unsa man sa imong isulti? Ano imong isulti? Ha? Ingna unsa man dong gusto ka mo transform? Kay kana ramang filming kuwang stove. Transform yun na. Muna karon mga 30 anyos, 20 anyos, na gani usahay, teenager pa, mukalit lang atake. Patay kay kuwang mas tuog ang immune system nga matay naman. Di perting pataya. Gusto ka mo transform dong, dai, di ko mo kamulay una. Tuog og sayo, matag sayo, ampo tarong, trabaho tarong, kana dugay kay kanang mamatay. Mao bitaw ato mga kaliwat sa una nga mumata bitaw matug og alas 7 gabi or alas 8 gabi nya matag alas 4 kadlawon adto dayon uma adto dayon sa kuan ana
Katang tag-asag kinabuhi. Wahay daghang vitamins, wa nang supplement, kanang dagko kay mga garapan, dagko kay tanan perting mahala, siging hamong anang naang mga kuan kay para jud kuno healthy, wa na sila ana. Magsige lang nagbatil aton to ang kuan, sinunog, sinunog, usahay katong tabliya, inom gamay, adto dayos uma ana. Sus, ngabot og tag 100, moabot tag 115, 110 ang kinabuhi. Labing sayong matay ot 90. Ana, sus karon hasta ning nagwalim kalit lag kirig. Padre Suarez lang manghuto na kog tulo ka tuig. Sus gaduwag tinis patay lang dayon. Ano? Labaw na ning niyang na nagatubang ron. Dapat yun noon kay ni. Pero dili na mo'y kamatayon nga atong likayan. Ang kamatayon mao ang pagkawa ni Kristo. Muna makighiusa ta niya. Makighiusa ta sa Ginoo. Nya unsa ang pagpakighiusa? Kining paghugas sa tiil sa mga tinun-an. Maunay pagpakighiusa. Kana bang magtinabangay ta nga malimpyo ang atong sala. Mao man bitaw kanini ang mga politicians nato karon atong iampo nga imbis maghinapakay sila lapok, maghinugasay unta sila sa ilang mga lapok. Kay mga lapokon man sa gina sila mga naong. Lapokon sa na sila kinabuhi. Nya kita sa mga butante, mutabang punta nila nga makapanglimpyo sila sa ilang mga lapok. Dili kay magsigig hinapakay hangtod panahos eleksyon, sige lang yapog hinapakay. Inig humag eleksyon, sige lang yapog hinapakay. Dinautay to the max. Nya pulos ra gid ta kunuhay mga Filipinos nga ato kunong pa unsa na paunlaron ang atong nasod. Magsigi tag hinapakay ng lapok kinsa may muunlad ana. Unlod dili unlad. Unlod. Na ato nang iampo ha. Nya karon ato niyang saksihan ang ato karong paghimo, paghugas sa tiil sa atong mga kaigsuonan. Nagrepresent kini sila sa lain-laing mga sektor sa atong katilingban aron pagpakita nga kitang tanan gimaoy hugasan sa Ginoo. Bulahan ni sila karon, igumaghugas, pwede na ni sila mo transform. Pero kung itogot sa Ginoo, pero di sad ato lang sad silang tagaan og pasidungog. So sa dili pa na nato buhaton, kung ihatag ni Father Arnel kay naay atong ipresentar ang bag-ong mga lana nato simbahan. Rite of reception of the holy oils. Mga igsoon, ato nang natapos ang pagsunod sa Kwaresma o pagasugda nato karon ang sulimning kasaulugan sa piyesta sa pagkabanhaw. Niining mahinungdanon nga mga adlaw, katungdanan nato ang paghimaya sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa naghatag kanato sa kaluwasan, kinabuhi ug kabanhawan. Kining mga lana nga atong pagadawaton karon gipanalanginan ni Jose atong obispo sa misa sa Krisma aron gamiton kini sa tibuok tuig. Pinaagi niini ang mga masakiton madihugan kadtong mga nagpaabot sa tubig sa kabag-uhan malig-on ug kadtong nabunyagan ug nakumpirmahan makaambit sa tahas ni Kristo ang dinihugan. Pinagi sa pagbubo sa Espiritu Santo kinsa nagpuno niining mga lana santa huban sa kinabuhi ug grasya ang makaluwasnong buhat ni Hesukristo gipadayon diha sa simbahan. Ang lana sa masakiton. Nga unta ang mga masakiton nga gidihugan niining lana makasinati sa kaluoy ni Kristo ug sa iyang makaluwas nung gugma sa lawas ug kalag. Daygon ng Dios hangtod sa kahangturan. Ang lana sa mga nangandam alang sa bunyag.
Pinaagi sa pagdihog nining lana ang mga bata o hamtong nga nangandam sa pagdawat sa makaluwas nga tubig sa bunyag, malig-on diha ni Kristo sa pagharong sa gahom ni Satanas og magsalikway ang tanang matang sa dautan. Daygo ng Dios hangtod sa kahangturan. Ang balaang Krisma. Pinagi sa pagdihog niining maalimyong krisma nga unta ang mga bata ug ang mga hamtong nga nabunyagan ug nakumpirmahan ug mga pari nga naordinahan makasinati sa maanindot nga mga gasa sa Espiritu Santo. Daygo ng Dios hangtod sa kahangturan. Isunod na nato karon ang atong pagpresentar sa mga katawhan kansang mga tiil atong pagahugasan. Aduna kitay gipili nga mga apostoles karong tuiga ug naa sad ta karoy hugasan nga gikan sa sektoral sa atong katilingban nga lain-laing sektor. Ako silang tawagon sa sektoral si Jenny Laureto nagrepresent sa mga Batanon. Anong may kalimang kuanit? Catalina Kapangpangan nagrepresentar sa mga magtutudlo. Marcolino Gakasan nagrepresentar sa mga fraternities. Si Alfredo Sasing Jr. nagrepresentar sa mga habal-habal drivers. Si Kapitan Fe Pipito nagrepresentar sa mga LGUs. Si Joselito Mantuhak nagrepresentar sa mga businessmen. Si Henry Monisit nagrepresentar sa mga amahan. Si Julia Tulo nagrepresentar sa mga senior citizens. Si Ligaya Sasing nagrepresentar sa mga mag-uuma. Si Angela Mantuhak nagrepresentar sa mga inahan. Si Ellen Marikit nagrepresentar sa mga vendors. Si Arlene Sinoy nagrepresentar sa mga parish personnel. Karon ari na sadta sa atong mga apostoles, nagsuroy-suroy na niron sila sa atong mga kabalayan. Nga ato silang ipresentar ni ining misaha. Si Dennis Marikit nagrepresenta ni Apostol Santiago Mayor. Si Gary Cortez nagrepresentar ni Apostol Santiago Minor. Si Carlito Pipito nagrepresentar ni Apostol Bartolome. Si Aldren Atamusa nagrepresentar ni Apostol Judas Tadeo. Si Rafi Ikoy nagrepresentar ni Apostol Pedro. Si Erwin Adlaon nagrepresentar ni Apostol Judas Iscariote. Si Clyde Nosrim Baritua nagrepresentar ni Apostol Andres. Si Justiniano Noval Jr. nagrepresentar ni Apostol Juan. Si Josmides Ponce nagrepresentar ni Apostol Mateo. Si Aurelio Planas nagrepresentar ni Apostol Simon. Si Edwindo Sanyusa nagrepresentar ni Apostol Felipe. Si
Si Romeo Marikit nagrepresenta ni Apostol Tomas. Mao kini sila karon ang magrepresentar sa atong katawhan o nag-reenact sa atong kasaulugan sa mga apostoles. Ato silang hatagag masipang pakpak. Kami ni Father Arnel is si parokyal vicar nato dinhi ang muhugas sa ilang mga tiil. Kaninyo o bagong sugo, naagig o maay kamo, maingon na ako nahigog makaninyo. Nagingon ang Human siya mukaon, uban sa iyang mga tinuhunan. Ang Ginoong Jesus, mihugas sa ilang mga tiil ug miingon, panig-ingnan akong gihatag kaninyo. Jesus mingon kaniya, kung dili ka pahugas ka nako, wala kay bahin ka nako. Kung ako nga inyong magtutudlo o Ginoo, mihugas man gani sa inyong mga tiil. Kamu usab kinahanglan maghugasay sa mga tiil sa usag-usag. Magigog maay kamo, maingon
tanang tao, nga kamo akong mga tinunan. Ang pagtuo, paglaom ug paghigugma, magpabilin unta dinha kaninyo. Ang labing dako ni ining tulo, mao ang paghigugma. Usa sa mga kinabuhi nga angay puy-an aning ato mga igsuon nga atong gihugasan ng ilang mga tiil mao ang pag-translate sa mensahe sa Ginoo nganha sa ilang kinabuhi. Kining mga apostoles ilang paningkamutan nga ila-ilahon nila ang apostol nga ilang girepresentahan. Kato si Judas Iscariote, maghikog ra ba to siya? Basing maghikog sa ni. Dili ing nana no? Sa dili pa, sa wala pa magbuday si Judas Iscariote. Unsa man ang pagkamasinugtanon sa mga sugo sa Ginoo. Nya kani sang atong sektoral sa ilang sektor ila sang dadon ang kinabuhi ni Kristo. Og ang pasalig sa Ginoo mao nga ang magsunod kaniya dili gayod maulawan, dili sad makulangan. So swerte kayo og blessed kayo ni sila karon. Atong hatagan og masipang pakpak. Yeah. Salamat kayo. Sige. Manindog ta para sa pag-ampo nga katilingbanon. Mga igsuon, nianang gabi sa wala pa siya patya, si Jesus nakigsalo uban sa iyang mga tinunan. Busa karon isipon nato nga si Jesus aniya nakigsalo kanato. Atong ipresentar ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan o ang panginahanglan sa tibuok kalibutan. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan nga magiyahan unta kita ngadto sa mas dakong pagsabot sa hingpit nga gugma o pag-alagad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kanila nga anaa sa pangagamhanan o kanila nga may gahom nga makaangkon sa tibuok kalibutan, nga makasabot unta sila mahitungod sa Espiritu sa pagpasakit ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga gitintal, nga maglig-on unta sila pinaagi sa panigingna ni Kristo sa pagkamatinud-anon ngadto sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kanatong tanan nga sakop ni ining katilingban, nga kanunay unta kitang magpakita dinhi sa atong kinabuhi sa Eukaristihanong gugma ug ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga ang sakripisyo sa Eukaristiya, magdala unta nila ngadto sa kinabuhing dayon,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungga ang among pag-ampo. Alang sa malampuson ug malinaw nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 hangtod 24, 2022 nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungga ang among pag-ampo. Amahan, nagaduol kami kanimo aron pagpresentar o paghalad sa among mga gikinahanglan. Dawata kini kay amo kining gituboy nga mapaubsanon ug mahigugmaon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa patay ug padihaya sa iwangalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo ang masubsob nga pagsalmot sa misa sa angay nga paagi kaysa matag sa ulog namo sa handumanan niining halad gihimo ang buhat sa pagpanubos kanamo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matahon. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod niining sakripisyo nga way katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan o gitudluan kami niya pagbuhat niining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan ug mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit magsangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos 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 lagi Diyos ang kagahom sa hantos. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, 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 Husana sa kahitasan. Daygon ang nahagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana, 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 Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak, si Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Ni anang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayg, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og miday, mihatag niini ngadto sa iya mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot na kami nagialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kami halad nga tunghay alang kanimo aron makaambit kami sa kabiling uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos San Vicente Ferrer nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinagi sa ilang makanunayong pangaliya nga ha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon Francisco ang among Papa, Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo ban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo niining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsoon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutana. Nagalaom kami nga diha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulo nga gitudlo ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo, Amen. Christ
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nakadawat kami bag-ong kinabuhi gikan sa panihapon nga gihatag kanamo sa imong anak dinhi sa kalibutan. Mabusog unta kami sa pagkaon nga imong ihatag kanamo dinha sa imong way katapusang gingharian. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang lingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang kalimpyo sa atong kalag. Ihugasan tas Ginoo. Nya atong i-maintain kini pinaagi sa pagdawat gyud ni Kristo diha sa atong kasing-kasing labi na gyud panahon ining santos nga Eucharistia. Atong pasalamatan ang tanang mga tao nga mingduyog og mitabang nato karon alang sa kalampusan sa atong kalihukan karong adlaw, ang nagtabang nato gaganiha sa atong Via Crucis. Niabot og mga 2 ka oras og tunga ang atong Via Crucis, tinabangan sa atong mga PIMAG, sa atong mga barangay officials, barangay tanods ug sa atong LGU nga ning assist nato. Ato silang salamatan ana nya ang nagdecorate aning atong simbahan labi na diri sa atong altar of repose. Ato sang pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga naglimpyo sa atong simbahan, ang tanan nga nagmanage karon diha sa gawas, sa atong mga frontliners, sa atong usherates, ang atong lectors, salmista, ang atong mga church personnel dinhi nga nagsigi og atiman sa atong palibot, sulod ug gawas simbahan, ang atong mga sacristans nga nagserve karon, ang atong mga sukom, atong mga IT nga mo'y nagkontrol sa atong live streaming, sa atong TV monitors ug sa atong sound system, ang atong choir, ang atong Grand Choir dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, ug sa tanan nga mi-offer karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, ang pamilya nila ni Brad Roy Miyot. Kanilang tanan masipang pakpak. Inighuman sa ato karong kasaulugan ang mahitabo niini, ibalhin ang atong Blessed Sacrament ngadto sa atong altar of repose. Nya naay gamayng prosesyon nga mahitabo sulod sa atong simbahan, sulod nya mangluhod ra mo. Nya inighuman ni ana mo exit mi human kuhaan dinhi sa hapin ang atong table, mo exit ra nga malinawon o malinawon kanang hilom ba. Unya musunod dayon ang pag-vigil sa atong Blessed Sacrament hangtod na gid na sa alas 12 sa gabi. Kanang bisita iglesia, nauso man na siya, pwede rasan mo magbisita og mga simbahan, pero ang meaning gid ana ang atong pagbisita sa Ginoo. Muna gikan karong orasa hangtod sa alas 12, bisag kapila pa ka mo bisita sa Ginoo. That is bisita iglesia. Di na kinahanglan sige patag-adtog lagyo pila ka simbahan, pero pwede ra pud na og gusto gyud ka. Muna magpuli-puli ta dinhi og vigil, nya silent lang nga vigil, nya og magampo ka diha lang sod sa imong kasing-kasing, nya og maghimo pod mo sa inyong kaning way of the cross, dili lang gyud kusgon ang tingog, hinay lang no nga dili musaba kayo, nya atong i-maintain ang maampuon nga ambyan sa atong sulod simbahan. Naay pagpangumpisal sugod karong mga mga pari ini mga alas 6:30 siguro, ngantod na gid sana siya sa mga alas 10 adto ta didto sa kaning tent didto ang ato pangumpisal kay dinhi gamayan tag lugar nigtuyok-tuyok madisturbo man ta adto sa tent
So kamong mga buotan din himo mga sadaan didto mo sa pikas pikas luna, no? Nya ugma pohon nata dinhi tiniblas kanang pagampo sa buntag alas 6 ang takna akong giawhag ang tanang mga kaning kuan mandated organizations anhi mo dinhi ha niya ighuman niya na ipagpangumpisal alas 9 sa buntag hangtod mga alas 11 or alas 12 sa bunta udto adto gyapon didto sa atong tent niya inig kahapon ikalas 12 di ay doon na ta dinhi sulod simbahan maminaw ta sa 7 palabras ma-hook up na nato nakakuan na tay link so ato na dinhing paminawon ang adto na gikan sa katedral niya inighuman ni ana ikalas 3 mosunod dayon ang atong veneration of the cross and liturgy of the word nga atong himuon nya human sa maong kasaulugan dinhi sulod sa simbahan himuon din nato ang prosesyon sa Santo Entierro kuyog sa tanang mga santos nga atong ikuyog sa atong prosesyon ang atong ruta anhi gyapon dinhi mo gawas ta diha nya mo right turn adto agi ngadto sa sambag kurba nya balik dinhi so mo na itong ruta una kamong magdaog mga santos siguro nga ayala mugdaan na kanang duot-duot kay tungason ra diri tungason sa das mo arsilo basig maka mabalikan hinomos karo ato na noon mo itok mo sa santos noon moingon niya ka wa say batasan ning santos hay giligsan man ko sakay lang og mga sakyanan no nya ayuha lang sa porma nya butangin ninyo og mga suga aron nindot tan-awon so ato nang himuon ugma nya atong duyugan ang pagampo nato nga maayo unta ang panahon walay uwan kung itugot sa Ginoo sa tanang kasaulugan ug mga adlaw dinhi sa atong parokya ug sa ubang mga parokya aron mas mabuhi gyud ang atong kasaulugan mao lang usa na nya iniguli sa dinhi ugma pohon naagihapon tay vigil sa Santo Entierro unya naagihapon siya kaning ampo pangumpisal adto gyapon didto sa kilid ikagabi nya ini ka alas 11 sa gabi naa sad tay kaning gamay nga motorcade sa kuan kaning sana Dolorosa ang ruta na sa dana bali na sa siya pero kuan na motorcade di na ta maglakaw gikan dinhi mo left turn ngadto sa kurba nya sambag nya tuyok na ri nya balik dinhi sa atong simbahan so mo nay atong i-look forward og mga adlaw kon buhi pa mo siguro sa ko buhi pa sad mo kuyaw kami na sa noon mo iwa dinhi okay so karon ato nang himuon ang pagtapos nining atong kasaulugan Mangluhod ang tanan.
O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.